Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako? So 1 plus 1 is equals to 3. 3. 3. Why 3? No. 2. 1 plus 1 is equals to 2. No, it's 3. Ang kailangan, pero di ang mahal. Another example, teacher. Another. Okay, another example. I will give you. If I will teacher. Yes. Uy, nganong naa ka? Ano mo, Josh? Dugay naman. Wait ah. Will you marry me? Of course! Pero hanap mo siya, at kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya. Sorry, Julia. Napugos naman ko. Kabalobi ka nga pulis kong papa. So dapat ingon sa kong papa nga manguyab ako babae. Unya ikaw akong napili. Pero sa panahon nga nagdugay kitang duha, na ako'y lain nga nagustuhan. Pili dahil ko ikaw. Salamat sa tanan, Julia. Sa paubaya, si Julia ang nahubsan. Karon, ikaw? Ngano? Aha naman lugar ti imong pasali nga ako ra. Ako ra? Unya karon? Nahubsan ka? Ngano? Abi na ko, kita na kay naaning singsing imong gihatag sa ako ah. Pero unsa ni? Useless lang. Salamat po. Unsay rason? Ngano makigulag ka? Ako gid. Ha? Kaya nga naman. Unsa? Tubag. Bayot manggod ko. Sa walo ka tuig, mo rin mong gi. Sigarito sa ko ah. Pati ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung ba Darna! Kadamang si Kinabuhi. Sorry, Julia. Alam mo... isa lang. Okay. Take 2. Okay. Go. Nako'y pabuhat sa inyo, ha? Kanang magpatong ka dali. Sana all my jowa. Ano mo dali? Oo. Tapos? Sana all sweet. Sana ay. Right sa toys. Sana all. Nawo ka? Unsay mo problema, sir? Ako ko naman lesson. Nagbabaya lagi rin daw. Kami sa aran sa uban sa uban sa pangaslan. Yeah. Salamat po. Ay, kung ikaw, ano
Sige, simper ah. Pakita na ang te. Ayos ah. Ayos ah, lalu ko sa. Ano sa ako ingon? Expression mong naong anak. Anak sa tindog sa konak? O sa ana na ka pisto na. Buka bo. Na ka pilakilak ba? Please like and subscribe Dos Locos for more videos. Thank you. 没关系，天空的黑，星星月亮，我也满身长眉。